Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kay galaan aniya ang sumpay sa naghinapostang sugilanon. Babay, Papa. May mabag, ikaw na dahil mo tiwas sa luto ini. Kailaing yun kayong akong ginhawaan. Pagsulti sa tinuod. Mabdus ka ba? Unsa? Pagka ko. Mabdus ka ba? Batan siya. Sa ato pasing, may desisyon na gyud kang di ka nang balik sa Cebu. Angel tingali isyot mo desisyon ko. Para na lang sa akong mga anak. Sing, para di ay ni Corina. Para ni Corina. Nasabot akong dili na ko welcome pa sa among panimay isyot. Uy, siya da... Oh, Uy, Sing, Uy. si Miles, oh. Siya nang nagdagan pa di. tuod na. Magsulti na yatag balik isyot. Dagan patag pa nagsultihan. Arion sa nako si Arion sa nako si Miles. Kay tingali unsay problema? Ato na yun si Mama pa, kay naglaing ng lawas. Nagsikik suka. Nagsigi og suka? Opa, Sige, tana, magdali ta. tana pa. Lainom ko ang paminaw ni mama ni mo Corina Dodot. Hayan man siya. Nagkuyog man to sila si Lola Tansang pa. Ato ko na sila sa health center sa barangay. Magpa-check up ko no. Kay nga naman di ay. Lain gid kaayo ang pamati ni mama mo sa iyang lawas. Nga nung man ko nila paibawaan ni Matansyang. Nga lain day ang iyang paminaw. Muadto ko sa barangay hall. Magsusi ko rito. Mauban ko pa. Dinhi ka lang, Miles. Uban nilang si Kuya Dudot ni mo din hisbay. Kadiyot ko. Oh. Wa man his Corina o Mamatansyan? Wa magid Francine. Basin og bidiretso sila sa lungsod sing kay wa man sa tay doktor karon god. Nurse ra sabning maka-assist nila kung milahos pa sila dinhi. Sige lang. Salamat kayo. Huway sa pa yan, Francine. Ito o di ay, kanusa ka lang mauli gikan sa Cebu? Mihugo man ka. Kuan, ganinang buntag sa'yo. Ah, Unya, di lang ko magdugay, ha? Mag-social ko dito sa lungsod. Ipasin og bidiretso tuod to sila dito. sige, sige, sing. Salamat. Sulti sa tinuod ko rin. Mabdus ka ba? Batan siya. Ayaw ko tubag ang hilak. Mabdus ka ba? Oh, ma. Ginoo ko. Maayo nga kay gihapit ko ni mo tindahan dong gurigay. Ug namati ka na ako. Nga dili lang mo ato. Kay kung wala pa na mahulog gayon nga panulong ang imuhong miato pa ka dito ilang pransing dong. Kirespeto lang ako ang iyang pag-abot-abiyot. Bisan wa siya magpahibaw na ko nga nauli siya. Aw, kana kay wala siya magpahibalo ni mo dong. Dakong posibilidad nga nakamalay na kitos kalihukan yun ni Corina o baka nahibalo na yun siya relasyon yung ni mo sa iyang asawa dong. Sa? Dili ba posible man? Shit. Uy, alkagi mo cellphone doon. Si Corina. Na, ngano kang nanawag sa? Basig may nahitabo nila dito sa pag-abot sa iyang bana. Hilom sa piya. Hilom sa kulo niya. Hello, Corina. Gipabaw gyud ko nimo ha.
Gipalagot siguro nimo. Oh, Usa? ug sa may problema, ana? Di ba mas maayo? Ha? Aron nga di ka na dawato ni Francine ug ari ka na mauban ako. Nasusi ko na ang publikong ospital din sa lungsod. Lakip ng mga gagmay og pribadong ospital. Bisa na gani ang mga klinik. Pero may kuray na nga nagpa-check up nila. Asan ko sila pangitaas si Mama Tansyang? Sir Franz? Oh, Jake. Sir Franz? Kasi problema. Jake, gisundan ba ko nimo? Sorry, sir. Pero, konsol namin si Miss Rian. Nangita ko sa kong asawa, Jake. Ni Corina. Nga may gipamati sa lawas. Naguban sila sa iyang inahan nga akong ugangan. O ako masayod kung asa nagpa-check up. Hello? Corina? Hello? Shit! Oy, salan nung gede, mano dagway? Giputol ni Corina nga mong paragsulti. Human mamo nga di na kuno siya muuli pa sa ilan ni Francine. Uy, oo niya. Asa man siya? Nga dili mo sab kaya siya mo ba ni mo dadun niya sa masag asa aron malayo siyang pamilya ug aron unta dili na magagukod si Francine kaniya. Nabalata ko kung sa'y buhaton siyang kaugalingon na piyot. Kay murag na hinumdum ko nga nakasulti siya nako sa kahigayon niya. Nga mas maayo pa kunog mamatay siya kung masayra ni Francine ang among relasyon. Na, umuray gidangat, oy! Mao nga kinahanglan nga pagitaon ta si Apyot. Pangitaon ta gahin si Carolina. Oy, pero asa man dong? Asa man, oy! Matansyang. Kay dili ka man ka magpaupos ug moangkon sa imong sayop. Usa na nahimo sa imong bana o mga anak ko rin. Mas mayo pag dinhi ka lang una magpalabay o pila ka adlaw sa bahay sa kong amiga. Hangtod nga makadesisyon ka kung unsa gi maayo mong buhaton. Kaysa manimo, kung wa ka na'y nahong pangikatubang sa imong bana o mga anak, labaw na kung wa usay naong nga ikatubang nila. Tungod sa imong gibuhat, sa imong pagpakasa, gawa yun na ako mapungi. Bisan pa man nga nasayod ko. Kay matawag man gihapon nga konsentidor kong pagkainahan. Di lakip ko na among sa imong pagpakasa. Matansyang. Kaya, kapiin na lang. Pero bakit mauli si mama ko rin og lulatan siyang. Ugas tapos si Papa Francie nga nangita nila. Tingalig, dili na to sila manguli din ni kuya. Nga no, good. Di pa, may load man ka. Tawagan ka na to si Papa Francine o si Mama Corina. Manguta na tagain na sila. Kinabala na baya kayo ta diri. Nyawa po sila manawag na to din Charge man ako akong cellphone. Dili ra ba ko na maayo nga mag-charge ka niya imong gamiton. Ang imo lang. Wamang ko'y load. Di, magpaload. Si kuya, uy. No, nay nag-text nimo. Hala, pasin si Papa o si Mama ning nag-text. Awa dayon. Hala, kuy.
man? Naunsa ka, Miles? Ngano ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!